halos tanang katawan, Kristiyano man or unsa man nga reliyon, aduna gyoy kalabutan og naghatag og importansya sa ilahang kinabuhi. Gani ang atong tema karong semana nagatitulo From Fall to Redemption. Gikan sa kalaglagan hangtod sa kaluwasan. Amahan namo nga anaa sa kates-an sa mga langit. Among ginabayaw ang imong ngalan tungod sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamaluluyon, ug sa imong gugma. Nga karon kami adunay kinabuhi o nagpadayon sa pagkinabuhi, di lamang bilang usa ka tawo, apan bilang usa ka imong binuhat. Gani o Dios, kami nagaampo nga ikaw magauban kanamo, samtang kami magasugod sa among diskusyon karong gabhion sa tema nga gikan sa pagkalaglag hangtod sa kaluwasan. Tabangi kami o Dios nga amo kining masabtan, aron kami matagaan og impormasyon maitungod sa sala ug kaluwasan nga maoy nagapalibot sa among kinabuhi, ug tagai kami og tsansa ug oportunidad nga among matagamtaman ang paglaom diha kanimo. Hinaot ang among programa karon mahimong usa ka gabayan, usa ka pamaagi, usa ka instrumento nga kami mapaduol diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, ang atong tema nga gikan sa pagkalaglag hangtod sa kaluwasan adunay 7 ka mga series nga atong pagatagaan og higayon. Ang una nga topiko magahatag gayud og mga tubag sa atong mga pangutana kung ngano man gyud asa man gyud nagsugod ang sala. Gani usahay sa atong pagkinabuhi, daghan kay tag mga panguna-una, daghan kay tag mga pangutana nganong ing-ani man ang kinabuhi sa tao, nganong adunay mga problema, no? Nganong adunay kasakit, kalisod ug mga kalimidad nga bisan asa lamang nagapakita og nagapanghitabo. Mga pagsulay nga atong ginaagian, balatian og kamatay og uban pa. Bisan unsa na lang nga problema, problema sa pamilya, problema sa higala, problema sa trabaho, og bisan sa atong mga relasyon nga naa sa atong palibot. Aduna po'y problema sa trabaho og bisan unsa pa nga problema. Kini siya nga mga pangutana permi nato madunggan og atong mahinuklugan sa atong pagkinabuhi. Gani karon nga kagabhion, ang usa nga dako nga pangutana nga atong makit-an og atong mabutang sa atong una-una samtang sa atong panlakatan diri sa kinabuhi sa kalibutan, mao asa man nagsugod ang sala. Kung atong tan-awon sa kalibutan, daghan kaayog mga balaod, daghan kayog mga regulations, no? Mga disciplinary act nga kung sa diin kung kita makalapas adunay sala. Pero asa man gyud nagsugod ang sala? Kini ba nagsugod tungod kay gihatag sa tawo ang sugo? Or kini ba nga sala nagsugod labaw pa or before pa sa mga balaod nga atong ginasunod karon sa kalibutan? Gani ang una nga topiko nga atong pagaisgutan karon mao understanding where sin began. Ang pagsabot kung asa ang sala nagsugod. Gani mga kapaglaom, ubani ako, samtang kita maghimay-himay niining una nga topiko sa atong series From Fall to Redemption. Gikan sa kalaglagan hangtod sa kaluwasan. Ang sinugdanan sa sala sa kalibutan mao nay una nga senaryo nga atong pagahisgutan karon. Kita usahay makapangutana, asa man gyud nagsugod ang sala? No? Asa man gyud nagsugod gikan ba gyud sa atong mga apuhan, sa atong mga nauna pa sa atoa? Asa man gyud nagsugod ang sala? Labi na gyud diri sa atong kalibutan. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, gusto ko kamo imbitahon sa pag-abli sa inyong mga Biblia. Sa Henesis 1,
bersikulo 1 ug 31. Atong tan-awon ang balaang kasulatan kung unsang iyang gisulti niini. Lakip na gayod nga ang balaang kasulatan dili lamang maghatag kanato og impormasyon, apan maghatag pud kanato og kamatuoran. Gani uban ni ako. Balikon ako, Genesis 1, kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa 31. Atong pagbasahon. In the beginning, God created the heavens and earth. Sa sinugdanan, ang Dios nagbuhat sa mga langit ug sa kalibutan ug sa yuta. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, naay gusto nako nga i-highlight diri. Ang tanan nga nag-eksistar nga atong makit-an karon, dili lamang kini nag-eksistar tungod sa usa ka aksidente or tungod sa usa ka ebolusyon nga maoy ginahatag sa ubang mga sekta or unsa man nga mga grupo. Ilahang gina-promote ang explanation sa scientifico. Pero kung atong tan-awon mga kapaglaom, ang pag-eksistar sa mga butang sa atong palibot, sa atong makit-an og bisan unsa pa man, kana siya tungod kay binuhat sa Dios. O kung atong tan-awon sa tibuok history sa Biblia, atong makita nga gibuhat sa Dios una ang kahayag, sunod ang espasyo, giseparar ang tubig ug ang yuta, ug makita nato nga adunay kining mga tanom nga iyang gihimo. Bisan unsa pa man mga kapaglaom nga tanom, binuhat na sa Dios. Bisan pa sa pag-abot sa kaning mga mananap nga naa sa kadagatan ug mga mananap nga naa sa kahanginan, mga kalanggaman, binuhat ka na sa Dios. O gibuhat pod sa Dios kung atong tan-awon, no? Ang bulan, ang kining tanang mga object nga naa dito sa kalangitan, no? Ang adlaw, mga bituon, iya hagyapon ka ng binuhat. Bisan ang mga planeta, nga kung atong tan-awon dili nato isa-isa og estudyo, no? Kay nga naman kini siya nga mga butang usahay ma-focus na ta sa mga butang nga nasa palibot. Igo na kana nga makahatag ka nato og kining katingalahan nga aduna gyud magbubuhat. Og sunod nga pinakanindot nga gibuhat sa Dios, mao ang tao og ang mga mananap nga naa sa yuta. Kung atong tan-awon, ang atong kinabuhi dili di ay ni siya aksidente o nagikan lamang sa kining ginapromote sa scientifico nga naggikan sa ubang mga mananap, no? Apan ang atong kinabuhi espesyal gayod kay kini binuhat sa Dios. Maong nag-ingon siya sa bersikulo 31 nga iyang nakita ang iyang tanang mga binuhat og iyang giingon kini maayo gayod. Gani kung atong tanawon ang tanang binuhat, wala gyoy dili maayo niini. Tanang binuhat maayo gayud. Og kana siya igo na nato nga ipasalamat, igo na nato nga ihatag og ipagdayeg sa ngalan sa Dios. Dili lamang kay tungod kita adunay kinabuhi, apan tungod sa mga katingalahan nga iyang gihatag kanato, ang panalangin, ang oportunidad o bisan unsa pa. Gani ang mga binuhat sa Dios tanan maayo. So karon, kung atong tan-awon sa tibuok binuhat sa Dios, asa man ang sala niini pastor? Asa man nagsugod ang sala? Kung ang gibuhat sa Dios diri sa kalibutan ang tanang binuhat niya maayo, anong naa may sala karon? Nganong aduna may problema? Nganong aduna may mga kaguol, kasakit, kalamidad ug unsa pa? Asa man dapit sa binuhat sa Dios nga kini ni eksistar. Kung atong tan-awon mga kapaglaom ang kanindot sa binuhat sa Dios, dili gyud nato masukod o dili nato ma-measure kung giunsa kini niya pagbuhat. Apan isa ra gyud ang makahatag og kining siguradod kanato nga kining mga binuhat nagpamatuod gayud nga adunay magbubuhat. Gani ang punto nga akong gusto ihatag gikan sa bersikulo 1 ug 31 mao kini. Everything that God had created is good. It's not just because He created it well, but also God Himself is good. Unsa daw mga kapaglaom? Ang tanang binuhat sa Dios maayo, og dili lamang kini nahimong maayo tungod kay iya kining buhat sa pagkanindot gayud.
but it is also because of himself. Tungod kaniya nga mao ang maayo nga Dios ang tanang binuhat na himong maayo. Gani sa pagpadayon sa atong diskusyon, asa naman ang sala? Kaya ang atong topiko karon mao ang pagsabot kung asa nagsugod ang sala. Gani moadto kita sa usa ka senaryo. Sa ikaduhang senaryo mao ang pagtintal sa tao. Pastor, nganong aduna may pagtintal kung tanang binuhat sa Dios maayo? Okay? Atong ablihan ang atong mga Biblia sa pag-usab. Atong tan-awon sa kapitulo 3 sa Genesis. Unya atong sublion gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5 kung unsa gayud ang masulti sa atoa sa atong Biblia. Bersikulo 1. Unsa ang gingon diri? O karon, the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. Unsa daw? Ang serpente mas grabe ka maalamon. Maayo kay mo imbento, no? Sa tanang mga mananap nga binuhat sa Dios. He said to the woman, "Did God really say, you must not eat from any tree in the garden?" Ingon pa sa serpente, niingon siya sa babay, niingon bagyod ang Dios nga dili kamo magakaon sa tanang mga kahoy or tanom sa hardin. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, kung nasayod kita sa background, ang Ginoo nagsugo gayod ilang Adan og niiba nga pwede gyud kaunon ang tanang prutas, no? Ang tanang mga halaman nga naa sa hardin. Ug kana siya positibo gayud nga pananaw or positibo nga instruction alang kanila ni Adan ug ni Eva. Apan kung atong tan-awon ang pag-construct sa serpiente, gihimo niya kini nga negative, no? Ingon niya, nag-ingon bagyod ang Dios nga dili kamo magakaon. Ang giingon sa Dios, pwede kamo magkaon, pero ang iyang pangutana nga dili kamo magakaon. So kung atong tan-awon, kini negatibo nga impression sa pangutana, naghatag lamang kini og usa ka dako nga oportunidad nga makuha sa serpiente ang atensyon sa maong babae nga si Eva. So kung atong tan-awon, ang mga negatibo nga butang pwede day makakuha sa atong atensyon. Labi na gayud kung kini offensive, no? Makasakit sa atong garbo usahay, sa atong kaugalingon, usay dili na to mapugnan nga mo react, no? Sunod, adto kita sa bersikulo 2. Unsa may gingon diri? Og ang babae nisulti sa mong serpente, kami pwede gayud magakaon sa tanang mga prutas nga naa sa mga kahoy sa hardin. Og bersikulo 3, apan ang Ginoo nag-ingon, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden. Dili ka mo magakaon sa prutas sa kahoy nga anaa sa tunga sa hardin. And you must not touch it or you will die. Bisan sa paghikap nini, dili kayo gitugot sa Dios according sa kang iba. Og kung inyo man galing kining pagabuhaton, kamo mamatay. Kung atong tan-awon mga kapaglaom, ang mao nga teksto, makita nato nga sa bersikulo 2, gi-address diretso sa babae ang hagit, no? Ang gihatag nga komento sa serpente nga negatibo. Iyang gitubag kini. Og diha sa pagtubag sa mao nga pangutana o sa mao nga komento, naghatag kini og dako nga problema. Kaya nga naman, kung atong makit-an sa bersikulo 3, oo, sakto nga ang Dios nag-ingon nga pwede sila magkaon sa tanang bunga sa kahoy nga naa sa hardin. Apan, dili lamang sa bunga nga naa sa kahoy nga natanom sa tunga sa hardin. Og adunay dungag nga gihatag sa babay, mao kini, and you must not touch it or you will die. Dili ka magahikap nini or kamo mamatay. Kung atong tan-awon, naay partial nga kamatuoran o naay partial nga dili gyud tinod. Mao kini ang punto nga ang Ginoo mao ay nagsugo kanila nga pwede kaunon ang mga prutas nga naa sa hardin. Apan wala ni sulti ang Dios nga
mismo sa paghikap, bisan sa paghikap, sila mamatay. Gani, kung atong tan-awon, makita nato nga sa negatibo nga komento, nagsugod sa negatibo nga komento sa maong serpente, ni-react ang babae, o tungod sa iyang reaksyon, nahitabo noon nga wala nasulbad ang problema nga negatibo, nidungag noon sa problema. Gani, kung atong tan-awon sa versikulo 4, iyang giingon diri, "You will not certainly die," the serpent said to the woman. Unsa dugay nga serpente? Dili gyud gayud ka mo mamatay. Og bersikulo 5 nag-ingon diri, "For God knows that when you eat from it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil." Unsa daw ang gingon? Kay ang Dios nakabalo nga kung kamo makakaon niining prutas nga naa sa kahoy sa tunga sa hardin, ang inyong mga mata magaabli. Og sa dihang maabli na kini, kamo masama na giyud sa Dios nga masayod sa maayo og sa daotan. Kung atong tan-awon, kini usa ka bakak ang komento gikan sa serpente. Usa kini ka bakak kay nganuman wala gayud kini makitaan sa tibuok nga prinsipyo sa paghatag sa Dios og instruction sa kang Adan ug kang iba. Gani kung atong tan-awon sa bersikulo 6, okay? Sa first nga mga phrases, no? Mga grupo sa mga words nga atong pagkatan-awon. Unsay gingon diri? Og sa diha nga nakit-an sa maong babay ang prutas diha sa kahoy nga kini maayo og kini maanindot sa mga mata og kini desirable for gaining wisdom. Makahatag iyang nakita nga kini naay potensyal nga makahatag og kaalam. Iya kining nakit-an. Gani kung atong tan-awon, nagsugod ang pagtintal sa kang iba sa gamay lamang nga komento nga negatibo. O kung atong tan-awon, gisundan kini sa iyang reaksyon ni iba. O sa iyang reaksyon, gisundan kini sa usa ka bakak nga komento gikan sa serpente. Og tungod niya na sa bakak nga komento, pagtan-aw gayud sa babae sa mao nga prutas, iya kining nakit-an nga maanindot sa mata, maayo og adunay potensyal nga makahatag gayud og kaalam. Gani, kung atong kuhaan og punto, ang bersikulo 1 ngadto sa 6, makahatag ka nato niini og kini nga ideya. Mao, temptations are contaminated with lies, looking good, pleasing, and desirable to the eyes. Unsa daw ang gingon? Ang mga temptasyon napuno kini sa mga bakak. Okay? Kini kung imong tan-awon, maayo, manindot sa mata, og labihan na giyod nga nindot gyud nga i-acquire, nindot gyud nga kuhaon, no? Adugay na gyud desire, gusto, no? Nagay kagustuhan nga mo impress sa atong mga mata. Gani, kung atong tan-awon ang mga temptasyon sa palibot, lisod kay kita makakita og temptasyon nga maot. Kay bisag kinsa man galing niini, wala gyud matintal kung maot ang temptasyon. Gani, ang tanang temptasyon or halos sa tanang mga temptasyon nga atong makitaan maayo gyud sa mata, no? Murag gyud maayo. Nya, murag gyud kining maanindot og murag gyud kining lami kayo nga kanang makuha nato atong matagamtaman. Pero luyo niini kini mga bakak. Usa ka example, mga kapaglaom. Usay kita maghandom og mga butang nga kung atong naunahon kini kinahanglanon ginako ni. No, kini kay murag nindot kay siya, murag gikinahanglan nako ni sa akong kinabuhi, dili ko mabuhi kung dili nako ni mapalit. Sama lamang sa kining trend karon nga usay dili na kining padugayay malubat ang cellphone, dili na ingana mga kapaglaom, no? Pero pamahalay na karon, no? So ang usahay atong pagtan-aw sa mga gadget dili tungod kay gikinahanglan nato, kundi kay atong nakit-an nga kining mga gadget adunay mga features, no? Nay mahatag nga mga benefits nga kung atong tan-awon gyud sa lalom nga pag-analisar, dili man gyud siya kinahanglanon sa atong kinabuhi. Pero ato lamang kining gigusto. Ug usahay ang temptasyon dira gyud mo agi. Nga usahay iyang ipakita kanato nga kinahanglanon gid nato na. Pero sa tinuod dili
gayud nato kinanglanon, mabuhi lang man kita sa simple nga mga butang nga makahatag og makaprovide sa atong mga panginanglanon. Ang sunod nga senaryo nga atong pagatan-awon mao kini, ang pagsupak og pagpili. Kung atong tan-awon sa tibuok nga istorya sa Genesis, aduna gyoy panahon nga kung sa diin si Adan og si Eva nisupak og nipili gayud sa butang or sa side nga kung asa sila magasunod niini. Gani kung atong balikan nganong aduna sila pagpili ug nganong nakasupak man sila, asa man ang sugo diha na pastor? Kay kung atong tanawon, ang sala musugod yun kung adunay balaod. Pero asa man ang balaod sa Genesis nga gihatag sa Dios. Okay, atong adtuan ang kapitulo 2, versikulo 16 ngadto sa 17. Unsa may giingon diha? Versikulo 16. And the Lord God commanded the man, you are free to eat from any tree in the garden. Unsay giingon? Og ang Dios nagmando, nagsugo. Adunay sugo kapag laom. No? Unsa ang sugo? Pwede gayud kamo magakaon sa tanang mga kahoy or kinipruta sa kahoy nga naa sa hardin. Og versikulo 17, unsay giingon? But you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil, for when you eat from it, you will certainly die. Unsay giingon daw? Apan, kamo dili pwede magakaon sa kanang kahoy sa kaalam or sa kahibalo may tungod sa maayo ug dautan, nga kung kamo magakaon niini, kamo mamatay. Sigurado gyud nga mamatay. Wala lang giingon diha nga mamatay. Pero ang punto mo, certainly die. Sigurado gyud ang kamatayon. So kung atong tan-awon mga kapaglaom, adunay sugo nga gihatag ang Dios didto sa tanaman sa hardin o sa Eden. Gani, kung atong tan-awon, kini nga balaod, kung dili kini siya matuman, mo lungtad gini og mo direkta kini mo resulta sa pagpakasala. Gani kung atong tan-awon dito sa bersikulo 6, mo balik kita sa bersikulo 6. Unsay giingon diri? Sa gisulti pa ganina, when the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. Unsa daw? Sa diyang iyang nakit-an nga nindot ang prutas nga maong naa dito sa kahoy, og nindot o maayo sa mata, no? Pleasing, nindot sa mata, og kining nindot gayud nga i-acquire, no? Iya kining gikuha og nikaon siya niining maong prutas. Og unsa iyang gihimo? Sunod nga gihimo sa maong babae, iya also nga gikuha ang usa ka prutas ug gihatag sa iyang bana. Okay? Nga nagkuyo kaniya og ang iyang bana nikaon pud niini. Og ang naitabo mga kapaglaom, kung atong tan-awon, pwede raman nga ang babae ra ang mukaon. Pero atong makita diri nga iya po ning gihatag sa iyang bana, sa iyang partner. So kini siya dili lamang kini siya sulagma, apan kini usa gayud ka reaction, no? Usa gayud ka attitude nga makita nato sa tao. Mao ni siya ang usa ka pamatuod nga ang tao binuhat sa Dios. Kay nga naman normal gyud ang paghimo og maayo. Maayo ba ang paghatag? Maayo. Pero ang dili maayo niini kay ang iyang gihatag mao ang prutas nga gidumili kanila. So kung atong tan-awon adunay good works, no? Naay maayo, naay good works. Pero ang problema sayop ang iyang gihatag. Gani kung moderitso kita sa bersikulo 7. Then the eyes of both of them were opened, and they realized they were naked. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Unsa daw ang giingon? Og ang ilang mga mata naabli. Silang duha gyud, ang babae ug ang lalaki, og ilang nahunaw-naan, ilang na-realize nga sila hubo. Og sila nagunsa man nagtahi og kining dahon sa fig, okay? Nga kahoy. Og unsa man gihimo nila nga pangtabon sa ilang kaugalingon. Kung atong tan-awon, ang ilang kinabuhi, ang ilang lawas na tabunan gayud sa pagkamaayo sa Dios. O kana siya mao na ang usa ka ebidensya nga kita binuhat gikan sa imahe sa Dios. Mao na nga bisan ang attitude, okay? Ang attitude, ang kinaiyahan
sa babae nga naghimo og maayo dito sa lalaki, makita nato nga usa ka ebidensya nga gihimo kita gikan sa imahe sa Dios. Og bisan na ang ilang relationship. Apan kung atong tan-awon tungod sa ilang nabuhat, nawala kato siya og ilang nakit-an nga sila hubo, naabli ang ilang mga mata. O gani, kung atong tan-awon ang naa sa kapitulo 3, gikan sa bersikulo 6 ngadto sa 7, adunay usa ka punto nga atong makuha o atong maaplikar sa atong kinabuhi. Unsa man kini? Disobedience is a product of doubt, confusion, distrust, and self-centeredness, motive, that gradually develops in the heart and mind. Unsa daw? Ang pagsupak, produkto ko na siya sa pagduha-duha. Okay? Sa pagduha-duha. Og, unsa man, kining confusion, kalibog, og pagkawala sa atong pagsalig. Unsa pa? Og kining paghuna-huna sa maong kaugalingon, mga intensyon nga nakasentro sa kaugalingon. Nga kini siya dili ni siya diretso nga motubo sa atong kinabuhi, apan hinay-hinay kini nga nagadevelop dili lamang sa atong kasing-kasing, apan sa atong huna-una. So kung atong kuhaan ni siya og punto, mga kapaglaom, ang kining maong pagsupak, okay? Dili ni siya diretso, apan hinay-hinay ni siya sa panahon nila Adan ug Niba, hinay-hinay gayud nga ilang na develop. Una, kung inyong nahinumduman atong gidiskusyon ganina, nga ang serpente naghatag og negatibo nga komento. Og tungod ni atong negatibo nga komento og pangutana, sila naanay pagduwa-duwa may tungod sa gisulti sa Dios. Og sunod sila aduna nay kalibog. Kung unsa man gyud sakto, kinsa man gyud ilang tuuhan, ang Dios o ang serpente. Og tungod ni ana sa pagsulti og bakak sa serpente, nawala ang ilang pagsalig sa Dios. Og tungod pud ni ana nga bakak nga gisulti sa serpente nga mahimo silang Dios kumukaon sila sa prutas, nabutang sa una-una sa mong babae nga kung sila mukaon ini musama gyud sila sa Dios. They will be like God. So tungod niya na they have the motive nga gusto nila nga ang ilang kaugalingon musama sa Dios. Og tungod niya na nga motibo, mga kapaglaom, anam-anam nga ilang gisupak ang Dios. Gani sa atong kinabuhi bilang mga tao, ang pagsupak sa mga balaod, ang pagsupak sa balaod dili kana siya diretso nga atong mahimo. Okay? Adunay mga panahon nga kining pagsupak sa balaod hinay-hinay. Kung sa una dili nato siya mahimo, pero kay sige nato siya kining tolerate sa atong kinabuhi. Atong ginapasagdan nga kining may tabo sa atong kinabuhi. Usay ma-develop nato ang kining maong pagduha-duha, kalibog, hangtod nga dili na kita magasalig og mapunto na kita dito sa atong kaugalingon. Og tungod niya na usay mawala na ang atong pagtuman sa kung unsa ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Gani, ang isa ka punto mao, in the context of love for self, sin or disobedience could be contagious. Unsa daw? Sa konteksto sa gugma para sa kaugalingon, ang sala o ang pagsupak, okay, makatakod. Kung atong tan-awon, tungod kay gihigugma ni ibang iyang kaugalingon o gusto niya nga masama sa Dios o gusto niya nga masama pud si Adan sa Dios, okay, iya kining gihatag ang maong prutas sa kang Adan nga kung atong tanawon kato siya sala, bato kayud kato sa sugo sa Dios nga dili magakaon, apan iya kining gihatag dito kang Adan. Og tungod niya na pati si Adan nakasala. Gani, kung atong tan-awon, mga kapaglaom, ang sala dili lamang makaapekto sa atong kaugalingon. Apan kini makaapekto pod sa uban. Gani, ang usa ka lihok or usa ka desisyon sa pagsupak makadamage gayud or makaapekto sa daghan. Gani, sa atong pagpili sa matag adlaw nato nga desisyon, atong hunaon-naon unsa may epekto niini sa atong kaugalingon, or kung dili man galing sa atong kaugalingon, ato pong hunaon-naon unsa may epekto niini sa akong pamilya, sa akong komunidad, sa akong mga karelasyon, sa akong mga higala. Unsa may epekto niini kung ako kining
pagabuhaton. Pagpangawat, no? Pagka-addict sa ubang mga substances, uron sa padiha nga mga kadautan sa kinabuhi. Before kita magahimo nini, ato sang pangutanon, kung ako ba kining pagabuhaton, unsa may epekto niini sa akong kinabuhi ug sa mga tao nga nagapalibot kanako. I hope kana siya nga punto mga kapaglaom. Mabutang o makapaabli sa tong hunahuna nga sa atong desisyon sa matag adlaw, kita malamdagan sa kaalam nga ang atong mga aksyon, no? Atong mga binuhatan dili lamang makaapekto kanato, apan makaapekto bisan sa atong mga pinalangga sa kinabuhi. Kung atong adtuan ang ikatulo nga senaryo, mao kini ang pagkalaglag sa tao. Atong balikan ang kapitulo 3 sa Genesis. Apan atong tan-awon ang bersikulo sa 16 ug 17. Kung atong tan-awon, ningon diri, to the woman he said, I will make your pains in childbearing very severe. With painful labor, you will give birth to children. Unsa daw? Og siya nag-ingon sa mong babae, nga akong pagahimon nga ang inyong pagpanganak sakit gayud. Okay? Mahimo kini siya nga severe or musamot gayud ang kalisod. Og aduna siya mga kasakit labi na sa pagpanganak. Kinsa may nagsulti niini mga kapaglaom? Walay lain kundi mao ang naghatag sa sugo. Ang Dios nga nagbuhat kang Adan o kang iba. Sa diha nga gihatag sa Dios ang sugo kang Adan o kang iba, nakasabot siya og nakabalo siya kung unsay maayo para sa iyang mga binuhat. Pero tungod sa gibuhat o sa pagpili sa iyang mga binuhat nga mao si Adan o si iba, naapektuhan ang iyang mga binuhat. Gani kung atong tan-awon mga kapaglaom, wala gayud gigusto sa Dios ang maong kasakit nga nagtagamtaman sa mong babae. Apan tungod sa pagpili sa babae, siya'y nipili sa iyang kinabuhi didto sa unahan. Gani kung atong tan-awon kining ginaingon, I will make your pains, usahay kini mamiskot o ma-misunderstand, no? Misquote sa kining ubang mga tao sa pagtuon sa Biblia nga ilang ginauna ang Ginoo gyud ang hinungdan nganong kita nagkasakit karon. Kung atong tan-awon ang konteksto mga kapaglaom, no? Dili kini siya nga ang Dios gyud mao initugo or ni hatag og epekto ana sa babae. Apan kung atong tan-awon, iya lamang kining gitugutan. No, nganong gitugutan man? Kay ang sala maoy nagdala niini ngadto sa babae. Ang kasakit og ang kining paglibor sa kining kalisod sa pagpanganak sa babae dili gikan sa Dios, apan epekto kini sa sala nga gipili sa mong babae. Gani iyang gisumpayan diri, your desire will be for your husband and he will rule over you. Unsa daw ang gingon? Ang imong mga kagustuhan, no? Kung masintro lamang sa imong bana og siya magadumala kanimo. Kung atong tan-awon kini nga punto sa Dios, okay unta to, equal unta ang gender sa disenyo sa Dios. Pero tungod kay gipili man sa mong babae ang pagpakasala, ang usa ka epekto niya na mao nga ang iyang kagustuhan ug ang pagdumala nahabot-ang gayud sa iyang bana. Gani kung diretso kita sa bersikulo 17, nagaingon diri. To Adam he said, sa kang Adan niingon ang Dios, because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through the painful toil, you will eat food from it all the days of your life. Unsa daw ang gingon? Iyang gisultihan si Abraham nga tungod kay naminaw ka sa imong asawa og nikaon pud ka sa prutas nga akong gidumili kaninyo, kamo or ang kining yuta nga inyong ginatindugan, no? Ako kining pagatungluhon nga tungod niini sa inyong pagpakasala, kamo gayud maningkamot para sa tanang butang o tanang pagkaon nga inyong pagakanon. Gani tungod ni ana mga kapaglaom, dili ta matingala nga karon lisod gayud mangita og pagkaon. Maningkamot gyud ka, magtrabaho gyud ka, magtanom gyud,
no? Tungod sa usa ka sayop nga nabuhat sa atong unang ginikanan. Gani kung moamba kita sa bersikulo 18 o 19 nag-ingon diri, it will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. And verse 19, by the sweat of your brow you will eat your food until you return to the ground, since from it you were taken, for dust you are, and to dust you will return. Unsa ingon? Tungod sa pagpakasala, ang maong yuta magaproduce kayo og mga tunok. Okay? Og sa tanang mga ginakaon nato, no, aduna pa yung mga tunok. Siguro mao ning hinungdan nga ang durian karon adunay tunok. Di man ta sure na, pero basin lang, no, mga kapaglawom. Moong sa bersikulo 19, kung atong tan-awon, ikaw magpagawa sa imong singhot sa tanang pagkaon nga imong pagakaunon nga gikan sa yuta. So tanan nga mga pagkaon nato kung atong tan-awon, ato ginang gipaningkamutan, gipasinghutan ginato na mga kapaglaom kay tungod lamang sa sala nga nakuha or nahimo ni Adan og ni Eva. Gani, for the dust you are, and to the dust you will return. Munang kamatayon kung atong tan-awon anaa sa atong taliwala karon. Gani, ang atong tan-awon na pod sa usa ka bersikulo 23, tungod sa ilang nabuhat. So, the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken. Kung atong tan-awon, silang duha nga magtiayon nawala gayud sa hardin. Og sa pagkawala na sa hardin, gipagawas sila sa hardin og namuyo sila didto sa kalupaan nga kung sa diin nagtukod sila sa ilang pamilya. Nagsugod sila sa ilang pagpanginabuhi. Og kung atong tan-awon, dili kini tungod kay gigusto sa Dios. Apan kung atong tan-awon, kini resulta sa sala. Gani kung balikan nato ang mga punto or ang mga bersikulo nga atong giisgutan karon, atong makitaan ang punto nga nagaingon. Sin broke our relationship with God, the Creator. Unsa daw? Ang sala mo'y niguba sa atong relasyon sa atong Dios nga maong magbubuhat natong tanan. Gani, kung dili tungod sa sala, ang relasyon unta ni Adan ug ni Eva ug sa atong magbubuhat anaa pa unta hangtod karon. Pero tungod sa sala, kini nga relasyon naguba. O kung atong tagaan og emphasis pagyud mga kapaglaom, dili ang Dios ang niguba sa mong relationship. Okay? Dili ang Dios kundi si Adan ug si Eva. Tingali kita matingala sa atong relationship sa Dios. Nga usay makabati kita nga layo, murag wala may Dios. Nganong murag wala man iyang presensya sa atong kinabuhi. Kung atong tan-awon dili tungod kay ang Dios nagpalayo kanato. Pero kung atong tan-awon ang kinabuhi nagapalayo kaniya. So layo mga kapaglaom, paduol sa Dios. Paduol kaniya kay siya usa lamang kapag ampo ang distansya. Gani sulayi ang Dios kay siya dili gayud mapakya sa pagtuman sa iyang mga ginahatag nga mga saad. Gani ang sunod nga punto nga akong igahatag karon. Tungod sa pagpakasala or kining pagsupak, ang sala ni sulod sa atong kalibutan. Og tungod niya na ang usa ka punto nagaingon, ang sala nagseparar kanato gikan sa Dios og sa iyang presensya. Gani mga kapaglaom, karon sa atong kalibutan ang sala ni sulod. Og dili na gyud parehas ang kalibutan nga gidisenyo sa Dios og ang kalibutan nato karon. Nalahi na gyud ang iyang disenyo. Nalahi na gyud ang iyang purpose. Pero aduna ko igahatag kaninyo nga usa ka paglaom kini, our world still exists amidst the presence of sin. Ang atong kalibutan nagpadayon pagyud sa pag-eksistar bisan anaa na ang presensya sa sala. Yes, sin may entered our world and humanity, yet why we still exist? Is it a glimpse of hope? Usa ba kini katimailhan nga adunay pay paglaom? Gani mga kapaglaom, sa sunod nato nga episode, sa sunod nga gabi uban ni usab ako ninyo. Kay atong tan-awon unsa may sunod. Okay? Do we still have hope? Napa ba tay paglaom? Nga naman ang sala sa kalibutan? Unsa na may sunod? Mo nay atong pangutana.
Gani, ang atong sunod nga topiko mao what sin really is. Unsa man gyud ang sala? Ug I hope nga ato kanang matagaan og diskusyon og oportunidad ug I hope ubanan gihapon ko ninyo sa pagdiscuss niini. Gani, karon nga kagabihon, mga kapaglaom, I hope ngang atong gidiskussan nga mao ang pagsabot kung kanus sa nagsugod ang sala. Dili lamang nakahatag kanato og impormasyon, pero nakapapukaw kanato ug nakaabli sa atong mga mata nga ang sala nga atong gina-experiencehan diri sa kalibutan dili lamang kini tungod sa kining mga panghitabo sa palibot or sulagma or aksidente, apan kini usa ka resulta sa gibuhat sa atong nauna nga mangginikanan. Pero sumala pa sang tema gikan sa pagkalaglag hangtod sa kaluwasan. Dili nagatapos diri ang atong diskusyon. So I hope nga ubanan ko ninyo sa tibuok na bilin nga unom kaadlaw aron atong makit-an kung aduna pa bagay paglaom o unsa man ang solusyon nga gihatag sa Dios. Kung ganahan mo, mga kapaglaom, o interesado mo sa pagsubaybay niini, ako kamong ginahangyo sa pagduko sa inyong mga ulo para sa pagampo. Magampo kita. Amahan nga balaan. Diyos nga makagahom. Magbubuhat sa tanan. Kami nagapasalamat sa oportunidad nga kami napahinumduman nga ang sala nga nag-existar sa among kalibutan karon dili lamang kinigikan sa usa ka sitwasyon or usa ka period sa history, pero kining sala usa ka resulta sa pagpili sa among nauna nga ginikanan. Bisan patuod ang sala naa diri sa kalibutan, pero kami nagalaom gayud ug nagapasalamat nga ang imong presensya amo gihapong makitaan pinaagi sa mga binuhat nga naa sa palibot ug sa mga kinaiyahan nga makitaan sa among mga kapwa tao nga naa nagahatag og kaayuhan, nagapadayon sa pagpalangga. Gani o Dios, tabangi ang among tagapagpaminaw nga samtang kami magpadayon sa pagdiscuss niini nga mga topiko, kami malamdagan gayud sa kaalam nga among masabtan ang status sa katawhan nga gikan sa pagkalaglag hangtod sa kaluwasan. Salamat o Dios nga ikaw naghatag ka namog oportunidad nga kami dili lamang matagan og impormasyon apan maka-eksperyensya og transformation dili tungod sa among binuhatan kundi tungod sa imong pagpalangga ug ugma. Salamat nga ikaw makig-uban ka namo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, salamat gayud sa inyong pagpakig-uban. Nga kung sa diin atong nasaysay ang una nga topiko. Og I hope nga kamo magpadayon sa pagig-uban. Kung naaman mo yung mga kaila nga interesado sa maong topiko, pwede niyo silang imbitahon nga makig-uban ka nato sa atong pagdiscuss sa maong nga tema gikan sa kalaglagan hangtod sa kaluwasan. Maayong gabi og ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.